base sa atong ebanghelyo o sa kinabuhi ni San Marcos, usa sa mga ebanghelista o disipulo ni Kristo. Ang timaan di ay sa usa ka magtutuo mao gyud ang pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo. Kamong ni aron dinhi unsa man mituo ba mo sa Ginoo? Itaas ang kamot sa kadtong mutuo sa Ginoo, taas ang kamot. Maayo. Congratulations. Nya dili na mo mamakak. Mamakak pa mo, dili na. Mamakak mo, pasabot, wa mo magsangyaw sa maayong balita. So, waksad mo, mutuo. Ang tinuod nga pagtuo, hubaron gyud sa buhat. Nya, dili na mo mangaway. Away gyapon. Dili na mo mamalikas. Malikas gyapon. Dili na mo magsigi og tinapulan. Tapulan gyapon. Dili na mo kamo mga estudyante, dili na mo mangupya. Perting kinupyahanay. So sabot wa pagyud ka mo tuo. Kamong mga asawa, di na mo magyaw-yaw sa inyong bana. Yaw-yaw gyapon. Kamong mga bana, dili na sad mo masuko sa inyong asawa. Suko gyapon. Kamong mga ginikanan, di na mo magsigig yaw-yaw sa inyong mga anak. Yaw-yaw gyapon. Mga maestra, di na mo kasaba sa estudyante. Kasaba gyapon. Estudyante, dili na magsigig libak sa maestra. Libak yapon. Muna, atong hunungon kay ang gisugo ni Kristo isangyaw ang maayong balita, ang ebanghelyo sa Ginoo. Munang challenge gid ni. Pero dili sad taniya biyaan. Basta musangyaw ganita ang mahitabo ubanan sa taog gahom. Muna si San Vicente Ferrer, kanay sila si San Marcos, giubanan ni gahom sa Ginoo. Matod pa diri sa akong ngalan maghingilin mo mga yawa. Sige lingi ay mong tupad ing na hinginli ning akong yawa be. Na hinginli akong yawa. So pila ra may pag-ingon sa ngalan ni Hesus mawagtang ng yawa diha nimo. Wagtang dayon. Kanang yawa nimo nga nagsigig tudlo nimo anang sigig basa o sigig tan-aw anang mga porn diha sa internet na mawa na so anaon. Di na lang noon ka magtuon sa imong leksyon kay sige na kag tan-aw ng TikTok, sige kang TikTok mawaon ta ng maong yawa para sa mga estudyante, para sa mga dagko na mawa ng yawa sa pagka yaw-yawan, himalikas, materialistic o uban pa. Daghan kay mga yawa nga niya nato nga ngayang papahawaon. Usa ra gyoy solusyon tuo sa Ginoo nga isangyaw ang ebanghelyo. Ikaduha nga timaan makasulti mo og lain-laing sinultihan. Pasabot ana masabtan mo sa mga tao. Kay ngano man ang sentro sa mensahe sa Ginoo mao man ang gugma, love. Nya kanang gugma dali kay nang masabtan mo bitan ang daghan kay mga Filipina naminyo og mga foreigners. Daghan sang foreigners naminyo usag mga Filipina, nagkasinabot sila tungod sa gugma. Sige. I-share ko no imong gugma sa imong tupad. Sige, ready? Go.
sayon kayo i-share ang ebanghelyo sa gugma. Gitudloan ta mo ha. Ing kapader di man gina magkasinabot kay di man pariha og dialect. Unsaon pagkasinabot na ay mga buhat ang gugma nga di na kinahanglang musulti pa ka. Pero masabtan as tanan. Nya mao ni ang akong gitudlo kanang SSS. SSS ba na basic acts of love na di na kinahanglan ka musulti. Nya masabtan nga nahigugma ka. Una, smile. Ang kanang tao nga mo smile nahigugma na maobitan ng laki kung manguyab sa babae, sigihan na niya smile. Anya ang babae iniglingi niya nga nag-smile ang laki, wa siya kauyon, mo nang naong buwang-buwang. Igtanaw sa laki nga pag-smile niya, wa mo smile, moingon ding laki, wa mahigugma, balhin na lang ko sa lain. Ana. Nya inig tanaw sa laki ani na sang laing babae, inig smile niya, nya moingon sa dang laki, ang babae. Mudool din na. Mudool na. Nya inigdool na wa na nagkasinabot na. Mingon dayon, what's your name? May I have your cell number? What's your FB? Wa na nisugod na sila communicate pero gasugod to sa non-verbal expression of love which is smile. Kanang anak nga mo smile sa ginikanan nahigugma na. Kana sang ginikanan nga mo smile sa anak nahigugma na. Pero nasa uban mo smile, lamian ni mong patyon buhanga ka. Bisan pa og ang iyang gisulti lamian ni mong patyon pero nag-smile pasabot ana naara na siyang ba joke ra na. Mo na kung dayunon kanyag patay niya ga-smile siya samtang gapatay nimo moingon dayon ka true love kills. Di ba? Ang tinuod ang gugma mo patay. Smile man. Away mo smile, oy, mo patay kag tao, di ka ka-smile. Di gina malahos. Muna, kung gusto nimong i-share ang good news, smile always. Now, dato'y akong istorya nyo sa una nga. O kani, grade 8. Kanang grade 8, equivalent man na sa second year, di ba? Sakto ba ko? Sa una, second year ko, na ako'y gipanguyaban akong classmate. Ikaw panguyab niya, sa una suwat-suwat man to. Dugay kay siyang ni tubag, ako siyang ipadadag suwat September 27, 1980. Ning nagkastorya may bahin atong akong suwat, nakalugar kong storya, March na 1981. Kay di man gid siya makigstorya nako. Nya sa dihang na ako na siyang na corner, akong gipalo up, musta man to akong suwat. Iya ra kong giingnan, wa ka maawa ng naong nimo, kabati nimo naong, uyab ka nako. So good ato, din adyo ko ganahan mo tan-aw sa akong naong. Ako nang gihipos ang gamay na kong samin sa balay, ako raman sang usaga puyo, akong gihipos. Din ako mutan-aw sa kong naong na mga bildo diha kanang ana sa mga opisina sa principal namo agi dito na amantoy kanang kuan bildo di ko ganahan mutan-aw sa kong naong. Din ako musakay anang sakyanan nga ana sa front seat, hilig magkay kong front seat kay nighangad na ko makita man ako akong naong. Hasta god ang akong mama naglagot ko kay ingnon man ko sa akong mga igagaw nga liwat ko no ko sa akong mama inako ngano nakamama man sa akong batig naong ay lagot kay kustanan. May gani kay pagka third year high school nako na ako'y maestro nga nakasulti namo nga wa jud kunoy batig naong basta mo smile. Muna ingon siya, wear your smile every moment. Ako nang gibalik og butang ang samin nya mag-smile nako ana ko ana. Nya iguman ako na tong gimintin sige na kog smile tinuod yun.
nindot kay epekto. Oh. Daghan na kayo ko na-relax ko ba? Na-relax ko nya na niabot sa tong panahon na bright na ko gamay. Appeal na ko sa top 10. Pagka 4th year nahimo kong wing commander sa CET nya appeal pag yung top 10. Ay sus, smiling pag yun kayo. Awa na ako na gipanguyaban. Nananguyab na ako, magwapa kayo, among usas mga batchmates, gwapa kay tanan, nanguyab na ako sang gibaslan ako, na kay samin, siya, nako, wa ka mauwaw ng imong naong, nga, maunay imong gisulti nako, nga ako, ikumparar sa imong kagwapa, mura ramang kog trapo, kay bati man kog naong, ikaw gwapa man ka, ingan din siya, bahala na ng tanang tao mo ingon imong bati kag naong basta para nako ikay kinagwapuhan. Wa ko kapugong nasugot na ko kalit. Motong murag produkto to sa smile. Akan ako mga anak, di ba inyong smilean inyong papa o mama, nya inyo ding paraygan og jutay, nya human dayon gaita pang lode. Gaita pang Jollibee. Musugot man na dayon kay nga naman imo mang gismilean. So smile. Ang sunod, non-verbal expression of love nga makapawagtang sa nig mga yawa unsa man service. Kana gyung alagad. Kanang tao nga dili gyud bitaw kailan nimo nya imo siyang alagaran. Example na siya gialsa bugat kayo nya galisod siya tabangi ra gog alsa. Kanang inyong silingan nga wa nimo mailhi nya buli daghan kay sagbot ang ilang tugkaran niklag up pagid ilang kanal limpyohi ra gud. Di ba makaingon gina sila, hala kinsa maning nang limpyo sa tugkaran ato nang silingan, hala nalab lagi ta niya, uy day kumusta makamutagad na nimo tabangi ba. Mao bitan ang daghang mga maestra maminyo aning mga driver sa balhabal or tricycle nga naman kusog magugay mo alagad ning driver sa balhabal, ma'am ako'y pick up nimo ma'am, door to door pa. Door to door. Isa, uy, daghan ra ba kog things. Moingon sa nga balhabal, ay dili lang na ma'am. Ikuan lang na dili lang na tubangan aron libre ka diha pag gunit-gunit. Nadogay ang maestra, gunit-gunit na dogay, hakop na. Patay. Mga estudyante, ay, sus. Labi na classmate nga na motor sa ako lay hatod nimo. Di masuko imong parents. Asa ka abot parents nga to mas hagunoyan. Sige, basta serbisyuhan imo ma-inlove gina. Imong serbisyuhan ang usa ka tawo, besag unsa ka maldito serbisyuhi, ma-inlove gina. Muna ka mo maginikanan kanang inyong mga anak nga tapulan kayo nya di pagyud mo tabang nya perti pagyong dagkuag kaon nya bugo ra bag pa eskwelahon ayaw gyud yaw-yawi kay mosamot man nagkalayo sigihi lang ginag-alagad alagari o gigutom pakana nya magduwa siya computer tagaig snacks ano bang atiman na gid ba. Natadugay na, ma-inlove na nimo. Unsa may timaan nga na-inlove? Magpangita. Basta ma-inlove gani ka, magpangita ka anang tawhana. Tanawa, mawa lang kag kadiyot ginikanan, di ba mutawag din na nimo, ma, snacks. Hatag na kag snacks. Ma, labhin ni akong sidina nga bulingon. Labahan dahil sa imong ginikanan. Magpangita na nimo. Anawa, di ba dali kay kang mamatay? Sama ni Kristo nga na-inlove na to, patay dayon. Si San Marcos, patay dayon. Ikamatay nimo, unsa may buhaton na imong anak, magpangita na nimo. Nya moingon din na siya, si mama maugi tiglungag sa una.
aron ako mahandom siya magsige na kog lungag. Sige na siya loto. Si mama mo itiglabas akong sinina nga mga bulingon sa una, karon isip akong ekspresyon sa love sa akong mama, manglaban ako din ako magtinapulan kay namatay gito akong mama sa akong katapulan. Siya na lang nagsigig trabaho, ako wa na lang yung ko'y trabaho, karon ako na ning buhaton. Di ba? Maubita na nga pagkamatay ni Kristo, nahimutang mga buutan kay si Kristo nagpakamatay para nato. Ug mao na ni ang katapusang S. Unsa may katapusang S? Sakripisyo. Antusa ang maong tao. Sige, lingiay mong tupad. Smile. Sige, smile. Nya, ingna siya. Ingna ba? Sugod karon, antuson tika. Sige, ingna. Di ba? Inigsulti ni Mana. Mingon din na siya, sana all. Di ba? Og mauna, nga nitubag ta sa salmo, og ingon ta nga, sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Wa na ang Ginoo, dugay nang namatay, pero nagsigitag awit, kay gihandom nato ang iyang smiling face, ang iyang pag-alagad nato o ang iyang pag-antos hangtod sa kamatayon. Muna'y gisangyaw sa mga ebanghelista. Muna ang pagpamalit nato, pagbaligya natog slots, na adayoy na malit kay nisunod sad ni Kristo nga ni alagad. Kani magong pagpalit og slot is a form of service. Pila na may atong halin as of yesterday sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, niabot ng atong halin og 15,825 slots. Pakpak. Kanarabang kusog kay mo pakpak, wa na mo palit, no? Tag 500 ni per slot. So napay 60,175 slots. Sa ato sang God's protection, healing, and joy para ni sa atong pista karong Sabado nga mao ni atong ginumbinahan or GPHJ, tag 100 ra ni per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 25,019 slots. Pakpak yapon. Daghan-daghan pagid ni napay 19,981 slots. Ambot og mahurot ba ni siya, pero murag posible man sa ding mahurot, depende sa atong kakugi, pero og ma-inlove lang itas Ginoo, hurot kining tanan. Muna importante kayo ang atong paghigugmaay kay mauna ang sentro sa ebanghelyo ug maunay makapasangyaw sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa atong paghigugmaay. Ginamit primarily ang triple S. Unsa to? Very good children. Sige, manindog na ta.